Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, uy. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilasilas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Naunsam na akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Sige. Tago Ramon. Soda ng ad sa atong baboy aron dili ka makitaan sa imong amahan. May baboy na bugnoon niya ko. Ay dili mamugno na atong anay oy. Pagdali kay na as chokan. Hubog na ba na pasalipod ng baboy. Baho kini. Agwan tahang baho. Ang importante nga dili ka makitaan, Jokard. Pagdali Ramon. Hala, si Jokard nagdaog sundang og niya siya dinhi paingon.
Ay, wala patay na ko inanay. Patay na Ramon inanay. Tago og maayo. Hapa di sa luyos baboy ha. Pasalipod sa baboy. Baboy. Maayo ha. Sa pasalipod na ng baboy. Baho. Hindi ka makitaan. Bahala na. Dala, nangutot pa yung baboy. Nakautot na ng baboy na Dali ay. Nagihian ba ko? Ay, uy, patasan ba ko ya? Aguntahan lang na. Rali ka makitaan chokay. Ano lang nang ihian ka sa baboy kaysa matigbasan ka sa imong amahan. Agwantahang ihi. Agwantahan. Gawas ya, Ramon! Gawas! Gawas na lang! Ay, tago-tago diha, nahibaw kung nagupo-hupo ka ra diha. Wana si Ramon Jokay. May palayo na. O sino ka palayo? Ay, kung ilara rosa. Ha! Malipat ninyo ang mga kwaknit o kabog nung kaang taong hubog. Wagoy nakitang midagan palayo. Busa ni Aras Ramon din imong gitaguan. Nalagi Jokard. May dagan na si Ramon. Dito mo agis loyos to pa yan. Ay, lagi kong ilara. Pagawasan na imong anak, be. Kay ipausap na ko niya ni akong sundang. Pagawasa. Ngano man imong patyon? Oy, wa ka maluan ng Ramon? Nga mo ni nagbuhi na to? Bisag ingon lang siya, ana. Bisag may pagkakulokoy na. Pero mitabang na nato, oy. Kung wa pa na si Ramon, permitang magutman. Way kapusulanan, oy. Wanay kapusulanan. Ato nang ipadako aron mabutan ug makaluwas sa atong kapobre. Pero inay mabutan at kuloko yung manuuna. Way ayo! Ha! Di magkapangwartag tarong kay kuloko man. Na, ayo? 40 pesos sa gihatag. Di man gani ni kapalit og lungnik. Lungnik, ragyo giproblemahan ni mo. Sa kaon na to, wa gani ka mabalaka. Nga wa tay pirming bugas. Oh, lagi, wa tay bugas. Kay kana si Ramon, way ayo! Di magkamaong mangwarta. Busa mas maayo pag ihawon ko ng kulukoy. Ha! Mahalin pag karniho na ako na siya. Hay man to. Pagawsa. Na. Hay no tago eh. Nalagi. Tago gutaon. Layo na tong naabtan. Mulayas na tingali to. Bihaan na ta ni Ramon. Kaya wala to kagwanta sa imong pirming papasakit niya. Oy, milayas na ang atong anak. Segundo. Si Ramon malagit ang mitingok. Murag naa sa ads baboy na. Badiya, oy, dito si Ramon. Ang baboy to nato, miiwik. Gigotom na tingali. Si Ramon gano'n. Karon ka lang. Karon ka. Oy, Jokard! Jokard, ayaw, ha? Ayaw baboy, uy. Nakunsabang ka. Ako may tuyuan ni mo. Nito kang butangal ko. Buti daw, uy. Tao ko, uy. Ikaw baboy ka. Ayaw, boy. Ayaw. Sakpa na gitikang buanga ka. Ayaw din ha. Tay, maigutan na sundang tayo. Maigutan na. Ay, maigo lagi tayo na sundang daw, tay. Maayo na nga muli kaya pero karon di ka na makalikay. Pikason ti ka ining sundang. Ako'y patya, muna, Jokard. Oy, Ako'y nasa pusa. Pusa, tay. Nay, palayo, nay. Ako rin, ako rin matigpasan. Ay lang ka, nay, Rosa. Ayaw kong pugsaros ha. Ayaw, buhay na. Ako'y unang patay. Imo magyud kang patyon sa Ramon ang binisundang. Sige, ako'y unang buhay na. duaming imong bilaran. Nahakog tigbas. Sige! Mulaban giday ka. Wa ko mo laban. Di na ko gusto nga ikaw mismo ang akong bana mo imo nagpatay ni Ramon. O aron dili ko makakita. Ako'y unang patay. Una pa siya ng atong anak. Bilas na, nay, dungan na, tay. Ha? O, dungan na. Niya mo kiming duha. O, nagtupad niyo. Lagi, patay mo ka. Sige, dungan nami. Oy, kabatay na mo, kana mi, ha? Kana. Ay, Rosa, wag kay labot ha. Palayo. Apil ko. Palayo, wag kay labot. Apilon man ko. Kay bisag magkinaon sa inahan man ko niya. Dili ko mahimo maginanaw lang nga patyon nimo nga atong anak. Dili na ko si anak. Jokard. Manang mahibaw ka sinuod Ramon ha. Di ka anak. Ha? Anak ka ni Rosa. Pero dili ako ang imong amahan. Manang lahi tagdugo. Di ko nimo tinuod nga amahan, kulukoy. Tinuod ba gisulting tatay, Jokard?
Dili na ko siya amahan. Ug dili ko niya anak. Tinuod ba ni Rosa? Si Nanay Nida, isa sa mga magpapatunay sa kalidad at benepisyo ng SED Paniawan Coffee. Ang alam ko dito, sir, maganda. Kasi nung nasubukan ko, sobra ang pait. Pero maganda yung pagkapait. Kasi ang alam kong herbal na herbal. Ito ang pinakaiba. Kasi lasa mo yung talagang tunay na pait, yung kapi at saka yung panyawan. Natural na natural. Wala siyang artificial. Masarap ito, maganda ito sa katawan. Ti may baga kadagihan pengen nakausar itik panyawan nga kapi, ag-usar kayon. Kasi masarap na imas pa iti bagbagi. Ado ti maagasan ng amok. Nilda, Tayokto, Trinidad. Halina tikman ang sarap SED Paniawan Coffee. Tinuod ba? Di na ko tinuod nga amahan si Tatay Jukad. Dili ka anak. Kaklaro anak. Tarong ko kutok ha. Nga ikaw kulukoy amaw-amaw. Ha, maunay ka matuoran nga di ka anak. Anak ka sa unang laki anang imong inahan. O posible nga kulukoy sab ang imong amahan. Jukard! Dili na nimo ang isulti. Nagsabot naman tangdaan, Jukard, nga ato nang itago ang Itago god. Di ko makaantos oy. Kay bisa ko saon ako gunahuna. Di na ko madawat nga ang kuno na kong anak kining kulungo nga dako. Sa ato pa. Tinuod giday na eh. Ikaw. Tinuod di kang inahan. Pero kinis Tatay Jukad, di ako tinuod ka man. Doon na di kailang uyab sa una na inya. Inyo kong anak sa una ni mong uyab. Dugay na, Ramon. Wa pa mo abot sa akong kinabuhi, Jukard. Gianak na tika. O sa katuoy ka pa lang sa diyang nagkauyab ni Jukard. Ug misaad siya. Nga iluhan ka niyang anak hangtod sa hangtod. Pero wa siya mutuman siyang gisaad. Nga mo tuman magugsaad. Pakyas ko pagpadako niya, nahimo siyang kulukoy. Di siya makahatag sa kong pangandoy, kay nahimong amaw-amaw ning tawhana. Pakyas ko. Busa, pakyason sa dako ang akong gisaad. Ramon, bisag dili nimo siya amahan, pero anak man ti kado. Imo man kong inahan, ug akong gidawat bisag unsa ka pa. Pero ako, di ko mo dawat ni mo do. Kay bisag mag-unsa ka pa, di ka makabayad sa among nagasto pagpadako ni mo. Bisag patyon pati ka, kuwang pangbayad ni mo. Kay nagbuhi ko sa dili nako anak. Oh, tutok mo ka. Ha? Suko ka na ko? Ay, kamala ka. Ha? Swerte lang ka karon kay ni aning imong inahan. Pero kung makalugar ko do, tiwasan ti ka. Di man ha? Di ko managanap pag-ihaw ni mo. Kay di ti ka anak. Ibutang na sa imong utok do, kulukoy. Di ti ka anak. Tinuod giday ni. Dili gid ti ka amahan. Oh, kailan ko mo ka? Ha? Kamao na kang muhilak. Muhilak sa di ay ning kulukoy. Nagkatawa ramay nagkatuna ni mo. Oh. Dong Ramon, pasaylo ako. Pasaylo ako nga karon ka lang mahibawin eh. Nakasabot ko sa imong gibati. Pasaylo ako, Ramon, nana. Ramon? Di katawa hinog kalit. Isamot nagagkabuang. Salamat, Ginoo! Ginoo, salamat! Gidungog di mo akong pagampo! Nga no, so ikampo ni mo. Dugay na ko nagampos, Ginoo! Nga diliw tayo ikaw, may tinuod ako kamahan! Yata, gigipangayon ako! Ramon! Pagtarong ha, pagtarong. Tinubitaw! Sige kong ampo nga, ilisan na tiga! Nga di ikaw akong amahan kay, huwag kay ayo! Yata, sa Ginoo akong ipangayo! Salamat, Ginoo! Ginoo di mo akong pagampo! Salamat din ako tinudamahan si Tatay Jukad! Salamat, Ginoo! Ramon! Asa man ka? Ramon!
Kalita balita ka. Taas kay panahon. 24 anyos na ko niya. Pero pagkabahibaw, hindi ako tinuod amahan si Tatay Jukad. Sakit sa doy. Bisag may katawa ko, pero ilawom sa kundugan, murag giduslak ako kasing-kasing. Ilaing ginipan sa tao sa. Mga taong uban, dagay kalipay. Pero ako, bisag siya kong katawa, pero ilawom sa kundugan, basta daghang mga kasakit kaysa kalipay. Ngilag buka ko sa. Pwede na bumuhila ko din ito, tala ako rin usa. O may laing magkakita. Muhilak lang din ko. Nagkalitan ko na. Nagpatuog na lipay kung nahibaw nga din ako tinuod nga man si Tatay Jukad, pero tinuod gisakitan kay ko. Kaya tinuod. Mangga ko magdahom. Bisag way ayos Tatay Jukad. Bisag pirmi ko niya basikitan, pero sa una-una, nga ako ko siyang amahan. Nandugay mo ko lang gitugan. Ano ba pangita ito na ako sa'yo? Ang tinunod akong amahan. Kisam ka di amahan ko, no? O kaasam ka siya ron. Magkita pa kami. Dako naman ko. Buhi ba ka? Mahilap kong mahibi. Ako ni pahimuslan. Mintas wapay lang tao. Nga nasulod din is bungtod. Buhilo ko hilak, bi. May Ramoy! Nadiling tao. Leslie, ikaw mo lagi ni. Oo. Di ako gikuha nga mga buwak din sa bungtod. Ikaw niya lagi ka. Oh. Ramon, naghilak ka? Kadagkukod niyo magluha. Ano naghilak man ka? Unsa imong problema? Ha, Ramon? O tay, nandyan na pala kayo. Kumusta ang bukid? Marami tayong ani na gulay, anak. Marami tayong maibibenta sa palengke. Magandang balita yan tay, pero bakit matamlay kayo? Sumasakit na naman ang katawan ko, anak. Para talagang tumatanda. Said liniment lang ang katapat niyan tay. Halika, hilutan natin. Sakit ng katawan, sakit ng kalamnan, imasahe ang Sad Liniment Oil. Sakit ng ulo, maging kagat ng insekto, ihaplos ang Sad Liniment Oil. Mabisa, mabango, subok na sa mahabang panahon. Anak, punta na ako ng bukid. Salamat sa Sad Liniment. Sad Liniment Oil, a quality product of Sad Marketing. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon og ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa Sid Marketing.